Usa ka shopping center sa Lala, Lanao del Norte gisulod og kawatan kung asa nalimas ang kita sa mong patigayon nga anaa sulod sa 2 ka volt. Mga kawatan sa atop mismo sa patigayon miagi aron makasulod. Ani ang report exclusive. Buslot nga atop, ingon ani na lamang ang naabtan sa mga trabahante sa usa ka shopping center sa Barangay Maranding sa Lala, Lanao del Norte, pasado alas 9 sa buntag adlawng Lunes. Duda sa mga naunang nakaresponde sa lugar, gikawatan among shopping center, rason nga nanawag og tabang sa kapulisan. Pagresponde sa otoridad, kumpirmadong nakawatan ang lugar. Ang gikuha sa mga sospek, ang kwartang halin sa mong patigayon. Gilayon sab nasuta sa kapulisan ang pagbungkag sa mga kawatan sa likod nga exit door sa mong patigayon. Og miadto sila sa second floor, diin anaa didto ang katong 2 ka volt nga adunay kwarta nga sulod niini. And actually sa makita nato sa CCTV no nagkuha pa sila og ilahang gabit no sa hardware portion sa maong shopping center, og didto sila mao ilang gigamit sa paglungkab sa pag-abri sa maong vault. Padayon pang ginasuta sa kapulisan ug sa management sa patigayon kung pila ba ang kantidad sa kwarta nga nakawat gikan sa 2 ka volt nga naablihan. 2 ka mga sospek ang gilantaw sa kapulisan nga nakuhaan og CCTV footage. Apan wala pa gi-release sa kapulisan among video alang sa dugang investigasyon. Dako ang ilang pagtuo nga posibleng inside job among pagpangawat. Yes, actually nakita gid nato nung kabalo sila sa ilahang ginabuhat, and nakita pod nato nga kabalo sila kung asa gid nila kuhaon ang katong gamiton nila sa paglungkab sa maong vault, or asa pod ang kining location sa maong vault. Gisuwayan sa GMA Regional TV nga makuha ang pahayag sa management sa mong patigayon. Apan mibalibad na sila sa paghatag og pahayag. Padayon ang investigasyon karon sa kapulisan sa insidente. Nanawagan kita no sa ato ang katawhan, ilabi na sa katong adunay information sa maong insidente, to please cooperate and inform our police station sa Lala Municipal Police Station. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.